Mas gipalapdan ang search and rescue training sa mga personnel sa CDRRMO Mandaue aron maandam sa mga alarma. Lakip sa ilang giandam ang posibleng mga alarma nga mutumaw atol sa Misa de Gallo. Ang report ni Nico Sereno. Eksena kini sa water search and rescue sa City Disaster Risk Reduction personnel. Sa Mactan Channel sila nag-training aron maandam sa unsay posibleng mahitabo og respondihan. Matod ni Felix Suico, Operations Chief sa CDRRMO, mas maandam sab ang ilang mga tao kung ugaling may mga pagbaha nga mahitabo ug magkinahanglan og water rescue. Magamit siya kuan baha. Gamit siya baha. Ana sa baha sa nasa tay mga personnel nga gi-train for swift water swift rescue. Lahi man tong dagat nga hinay current, ang swift kay paspas mo gud ang current kusog. Mga bulog ba. Regular ang paghimo nila og lain-lain nga mga rescue trainings sa ilang personnel aron maandam. Samtang moabot sa 15 ka mga personnel sa city disaster ang i-deploy sa 8 ka mga simbahan alang sa Misa de Gallo. 2 ka mga ambulansya ang ilang gamiton pag-roving sa tanan nga mga parokya. Aside from kuan atong ambulance, natay ibilin gyud nga 2 ka roving medics. So standby ra sila nga itong mga personnel ato. In case kuan manawag na lang sila sa command. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.